Karon mga idol, wala namang itrabaho kay naman tong naman mo kog jornal dito katong nagtigtapok ko. Nya karon diri ko sa akong sagingan kay ugma Merkules hapon mangharbis ko diri ay mga napulo diri nya atong dito sa tunga kinutumyan pagkawibis ato sa buntag para unyag ugma sa hapon kuha lang diri para pagkawibis gamay like abisunon nani mga 25 ka puli kini isa pud sa pinakaguwang ana guwang na kay na siya kay duha lang kabuk dahon. Di na day say kanang pusunon sa kapusuanan kini ana pusuanan na siya kini guwang na pud kay siya kini guwang ana pwede na ana siya lingkod pa na kato pwede na to. Tanaw na ko daan para karong Merkules hapon nya Huwebes sa buntag diretso na ini